Dia manggol. Sarap ko. Happy birthday, happy birthday. Dubai. Baby ko sila, buwan sila. Happy birthday. Hello, hello, hello sa akong mga subscribers, sa akong followers, no? Kumusta mo diya, no? Maayong adlaw kaninyong tanan, no? Daghang salamat sa akong mga followers, no? Sa tibuok kalibutan, no? Sa mga iring banbanon, iring sangkaban, iring gilaygit, iring gilaygay, o uban pang iring-iring, no? Tanawa din akong iring, tanawa.
Nagpahipi gina siya permi, no? Di gina siya pwede nga wala na siya sa akong kilid, no? Mga iring banbanon, no? So daghang salamat no sa inyong pag-follow sa akong YouTube channel, Iring Banbanon, no?